Mala Hotel kung mahulagway ang evacuation center sa usa ka lungsod sa probinsya sa Leyte. Ano ang istorya sa evacuation site nga okay kayo? Ano ang report ni Nico Sereno? Kini ang mga pictures nga na-post nakadapit sa pagtagad ug nakapa-heart react sa mga netizens. Dili kini hotel apan usa di ay ka evacuation center sa lungsod sa San Miguel, Leyte. Eksena kini atong Lunes sa gabi atol sa paghaguros ni Bagyong Tino. Nganong natukod man kini, matud sa mayor sa lungsod, nagdako siya kaniadto nga ang ilang pamilya mubakwit kun dautan ang panahon. Tungod kay ang lungsod catch basin gyud ug dunay mga flood-prone areas. Bata pa po ako, parati pong basketball court yung pinupuntahan namin, mga multi-purpose building, kasama na po yung paaralan. Kaya po, out of this experience, nang naupo na po ako bilang alkalde, meron po tinatawag natin na social justice. Yung hindi po yung basketball court, school, traditional na evacuation center. Usa ka 4th class municipality ang lungsod, pag-uragani na isa ngadto sa 3rd class ug matud sa mayor, kung sila lang dili sila ka-afford nga mopatukod maong nagpatabang siya. Ug human na kumpleto ang disaster resilient building, nipuno ang San Miguel LGU ug 1.5 million pesos para maporma ug mapalitan og mga gamit. Nilaanan po kami ng congressman namin ng 50 million pesos. Ay, na-download po yun sa DPWH at kaagad po nila yun ginawa. Nagpagawa ako ng program of work sa municipal engineer namin. I just tell him na hotel-like structure. So yun po yung kinalabasan po niya, napakaganda po. Na-maximize po yung maliit namin na local fund. Gitur kami ni Mayor sa pasilidad nga naka-accommodate ni atong pagbagyong Tino ug moabot 700 ka mga tao, kumpleto kini sa mga amenities. Ang mga kwarto, double deck, may kutsyon pa. May family rooms usab nga dunay dormitory type ka kwarto para sa dinaghan nga akomodasyon, mabuwag ang kwarto sa lalaki o babay. May couples room pa para sa private moment sa mga magtiayon. Ang ground floor nga hawan nga area mamahimo pang makakomodar og mas dugang mga tao. Ug aron masayon kung puy-an na kini, may kitchen area ug wash area para makapangunay mismo ang mga evacuees. Dako ug hamugaway sab ang CR ug shower room. Bisan ko na naubo sa kalamidad maong nibakwit ang mga tao, gusto gyud ang LGU nga mahatagan og komportable nga pagpamuyo ug pagpangatog ang mga residente. Mga namugna kining ilang disaster resilient evacuation center. Sa pag-igo sa Bagyong Tino, zero casualty ang lungsod. Nakatabang sa gyud kuno ang gihimong evacuation ug pagpangandam. Aminado hinuon ang mayor nga kuwang ra ang usa ka pasilidad maong nagpatabang na sab siya para makatukod og laing evacuation center sa lain na sab nga barangay. Bisan gamay nga lungsod, kaya ra di ay kiniingon ani nga plano. Mausab kini ang mensahe niya ngadto sa uban nga mga LGUs. Baka po makatulong lang po sa inyo yung evacuation center na ginawa po namin, ay gayahin na po ito natin para po sa mas ikakainam po sa serbisyo natin sa mga mamamayan natin, lalong-lalo na sa panahon ng mga kalamidad. Napaka-komportable talaga yung tinirhan po ng mga evacuees. Mind you, hindi na po nila gusto umuwi. At hindi pa nga po kami nagpapa-evacuate, nag-evacuate na po sila. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.